Pahimangno sa mga nagkinahanglan og katabang sa panimay nga susihon. Ang background kay ani ay 29 anyos ka babae sa Cebu City ay nadakpan human mosakiyo sa alahas sa iyang amo ng kantidad og 1 milyon ka pesos. Ang maong sospek aduna nay laing upat ka mga kaso sa pagpangawat dito sa lalawigan sa Bohol. Sa iranta ang detalye pinaagi ni ining report. Base sa lagda sa PNP, dili lang ibutya ang ngalan nining babaeng katabang nga nagtigkagol na karon sa detention facility sa Talamban Police Station. Dasakpan siya siyang amo nga nagawat og nagkaniyang alahas nga nagkantidad sa maabot 1 milyon ka pesos. Nanghid ni siya nga muuli na then found out sa biktima nga gidala nanguha ni siya og mga alahas mo na siya nga nadakpan nga nagdala sa mga alahas. Ato sa pagpakikinabi sa balitang bisdak sa suspek, giangko niya nga gikuha niya ang 3 ka singsing og 1 ka kwinta sa iyang amo, din ang 1 ka singsing. Iyan ang naprinda og 60,000 pesos. Sila na imo nakuha? Tulo ka sing-sing o sa kakwintas. Kanong imo man itong gikuha? Ako kung gikuha sa mga anak, sir. Ha? Ako kung gikuha sa mga anak. Taga-Santo Niño lungsod sa Talibon, Bohol ang suspek og nabasahan lang matod pa niya sa social media nga dunay nagkinahanglan og katabang og didto siya mi-apply. Human sa 3 ka adlaw niyang pagserbisyo siyang amo natintal kuno siya sa pagkuha sa mga alahas sa iyang amo didto sulod sa kwarto kay nagkinahanglan ang iyang anak og kwarta. Tulor man to kaadlaw, sir. Tulog ka adlaw? Oo. Tulog ka adlaw ka nagserbisyo sa ilang balay? Niya, nakakuha na rin kag alahas? Kadto man tong naapoy utang sa mga sir niya, ang mga anak nag-eskwela niya. Why, kuan. Ma'am, pasaylo ako sa nabuhat mamuntay mo kung pag-asun, ma'am. Sa pakisusis kapulisan, adunay laing upat ka mga kaso sa pagpangawat ang babae didto sa Bohol, diin gamit ang susamang modus nga mga apply og katabang og biktimahon ang mga amo. Gisusi usab sa kapulisan ang taho nga nakasala usab ang babae dito sa abroad ug dito usab sa Manila sa susamang tinunto. Giangkon sa suspek nga nakatrabaho siya sa Kuwait ug 4 ka buwan ug ingon man dito sa kauluhan mga 2 ka semana apan wa siya motud-an sa rason nganong nipahawa siya og dali. 4 ka mga kaso sa qualified theft and then siya atong examine sa crime information reporting analysis system nato na siya extortion siya nga usa. Samtang mitambag ang Cebu City Police Office sa mga tao nga nagkinahanglan og katabang nga pangitaan yon og National Police Clearance kay makita ang mga records nini. Labaw sa tanan dili basta mosalig. Ilabi na kung adunay mga dikantidad nga butang. Although kinahanglan gid nato na ang atong mga kanang mga katabang nato sa atong mga panimalay, but let us also kanang ilimit lang gid nato ang ilahang kalambigitan po sa ato ang mga personal nga mga butang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.